Salamat sa Ginoo mga igsoon sa iya nga pag-atiman o pag-amo mga sa matagusa ka nato nini nga mabugnaon nga panahon na dinis kabukiran mga igsoon ano na ilagyong nag-uwan-uwan matupa sa taga Cebu City. Sa Visayas ang Mindanao medyo ni balik man sa kang atong wifi mga igsoon ato lagyan na gion ang ato nga lang. Labi na sa atong station manager sa Setyo Kalugtugan, Barangay Sertenia, Malabuyo, Cebu igsoon nga kahapong adlaw iyang i-hook up o niya ulato mabasa ang iyang mga mensahe tungod kay dunay mga sitwasyon nga dili nato makita diri ang mga messages. Even nga ni si Sister Joyen Malgil kahapong adlaw nagsunod sa atong programa una na pagkahuman sa ito nga live ako yun na i-review o diyak na makita makaigsunan nga doon ay mga katawhan na nagsunod sa pinagi sa live wala na ito mabasa doon na po yung mga kahigalaan nga humana sa ato nga live sila adunay mensahe. Wala nga ito pasalamatan ang Ginoo sa mga kahintang sitwasyon nga iyang ihatag ka na ito magpabiling ta nga doon ay gitawag loyal ato bangay sila. Sa walay duha-duha na sayod kamo. Okay, padayon to mga igsoon. Ano na wala ba ito ma-sit out. O ato karon nga tema igsoon ang ato karon na topic loyalty. Kung narbaho ka sa kumpanya, sa mga factory, labi na sa panggobyerno, mga private, pero ang government nasa gitawag og loyalty. Sulod sa 5 ka tuig nimong serbisyo sa gobyerno na kay madawat. Depende sa ikasabutan sa maong ahensya. Kaniadto mga kaigsunan nakadawat ko og 5,000 sulod sa 5 ka tuig akong serbisyo. Sa dili na to damhon atong serbisyo nakadawat ta og 5,000 sulod sa 5 ka tuig sa tupad nagsakalibo ang tuig. Kaniwa man ani mo dahom. Manay ingon maigsoon loyalty sa imong pagka-loyal sa imong pagserbisyo. Kung arita sa SSS doon natay remittance although ang SSS nagpundar ka og kapital o niya ibalik sab na sa nagpundar sulod sa 10 ka tuig. Ang diri sa gobyerno doon ay 15 ka tuig ang imuhang pag-remit. Magpaabot na lamang ka sa pag-abot sa panahon na pagkasasinta ang imong edad. Imo na siyang madawat ang itawag ko retirement. Wow. Although sa akong kinabuhi, aduna na ako'y 13 ka tuig nga nagserbisyo sa gobyerno. Duha na lamang ka tuig igsoon ang ako nga gipaabot nga mahuman ang ako nga itawag ko limit. Aron sa panahon nga moabot ta og 60 na natay madawat na retirement. Gawas sa gitawag og loyalty. O na, dinis kalibutan igsoon, doon na magamit ay mga award na makita sa imong pagserbisyo, ang imong paghago,
Ang imong paghatag og panahon kay siyempre dili man matawag maigsuon nga ma-imagine nato ang imong trabaho. Una nga sa sitwasyon igsuon dining mao nga dapit nga dili tagawali, dili taga-live. How ang magani paminawon igsuon. Batot pa sa atong mga kaigsunan, sa atong mga follower o listener sa Sign FM, mingaw masab kay pastor kung dili may maka-open sa FM radio, labi na mag-burn out. Una nga ang inyong ubos nga lagay, sa bisan kung siyang kahimtang sitwasyon, basta naaray kuryente, naaray wifi, bisan bulay wifi, basta naaray kuryente, atong ipadayon ang mga minsay. E dili man tawa akong isaaran, Ginoo man. Ang akong pagserbisyo dinhi sa FM radio, dili para sa akong pamilya, dili para sa mga akong kaugalingon, kundi dunay ko commitment at pabangon sa Diyos. Ano na may maminaw o wala, doon na may mulantaw sa live o wala, basta ako lang ituman kung unsa may nabungat na kong pinulungan at pabangon sa Diyos. Ikaw o ako igsuon na ito kay mga promise ng Diyos Ginoo. Musukot kag sa dili o ayaw libongi ang imong kaugalingon sa imong pakigsaat nito sa Diyos. Ang atong tema mga kaigsunan emphasizes loyalty and faithfulness. Ipaklaro, i-emphasize pag-ayo ang imong pagka-faithfulness at ubangan sa Diyos. Kung ang bana o asawa faithful ang matag-usa, kung ang mga anak faithful sa ilang mga ginikan, mutahon sa ilang mga ginikan. Kung matinud-anon ka sa trabaho, obligasyon ng isangong sa Ginoo sa imong kinabuhi, dili ka maka-hukom sa pagpaamit sa pagkamahis Ginoo. Wala kay valid nga rason, pastor o ni manggod. Ikaw na mangitag pamaagi. Ikaw na mo sakripisyo sa tawag sa atong Ginoo. Mao nga atong mahinumduman kung atong balik-balikan ang usa ka celebrity nangayo siya o masaylo pero naas social media. Wala say gibungat nga mensahe nga nangayo sa pasaylo nga tos Ginoo. Bisan katong mga tao nga niapil atong mga grupoha kay human sa niingon sirogan, daghang nangatawa ni atong panahon. Apil silang tanan sa silot o pagpahamtang pagpaila o sikin sa Diyos. Ikaw o ako, ato naman yung nabuhat at ubangan sa Diyos, or mahimo ratang hipokrito at ubangan sa atong Ginoo. Igsuon ayaw libongi ang atong kaugalingon mismo. Una nga, dinis kalibutan, nagkalain-lain man ang hanay sa atong kinabuhi, nagkalain-lain man nga trabaho nga ato nga trabaho. Siyempre, ikaw o ako, at ako sa kanato, kita ramay na sa iyo sa obligasyon ng hatag sa Ginoo kanato. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Belenario Florentino na kwatsa sa karon. Ilabi na sa kinabuhi ni Ma'am Norberta Yutratsi from Bindoy. O
o sa tanan nga nagsunod din sa FM radio. Muna kahapong adlaw ni burnout man, munang wala ko natulog din sa studio, to ako sa pikas kay kung mag-burnout ato ako sa pikas kay init man diri. Kay sirado magid kayo ning studio isuon. To ako sa pikas kay open man. Masulod man ang mga hangin ra maisuon. Di nang kinahanglan ceiling fan. Nya pagkadugay-dugay ning balik man ang kuryente mga alas 9 tingali to. Natulog na lamang ko maisuon. Pero sa obligasyon nga isangon ka nato sa Ginoo sa pagpaambit sa mensahe sa Dios, dili maguna rason mga kaisunan nga bisihan gyud nato pastor oy. Na magukoy trabaho, na magukoy negosyo, usik masab kayo, usikan na. Sa dihang walang-wala ka, wala man lagi ka usiki. Hello. Ang imong pagkaluyag sa trabaho para sa Ginoo, perti mang dasi ka. Apan sa dihang nga aduna nay makapapag, ayay, mintong haman ang rason. Ikaw o ako rin na yung yan. O ang Diyos. Ano na yung mensahe si Ma'am Norberta Yotratsi? Good morning, Pastor. Ingon man sa tanan nga magsunod ni maong programa. Dalaygon ang Diyos sa kanunay, niyang pag-atiman ka na to. God bless sa tanan. Salamat sa imo nga mapulokon nga mensahe, Ma'am Norberta Yotratsi, para sa tanan, para sa itong mga pinalanggang mga follower o listener sa Sign FM 95.3 o sa tanan nga nagwa sa Facebook Live Luzon, Visayas, ang Mindanao o sa laing mga nasod ng mga OFW. Mauna sa itong kinabuhi igsuon atong panikamutan kutob sa itong makaya uban ang tabang sa Diyos. Wag tay aron mahimo kung wala ang Ginoo sa itong kinabuhi. Kitang tanan igsuon matud pa ni Salmista David, sama lang mi sa anino o Dios sa imong atubanan. Sama lang mi sa mga katikulangan nga amo kagikan nga nahanaw din sa kalibutan. Mao nga ikaw ug ako samtang buhi patang, samtang aduna patay ininhawa, doon na kita'y mga promises nato sa Diyos. Ayaw ing na igsuon, wag yun, Pastor, napay pulo nga, buyag, wag yun ko magsulti. Ayaw limbungi, ayaw bakagi ang Diyos, kung makalimbong magkas imong sikataw, kaya pwede raman imong limbungan, pwede ramang uwaton, pero ayaw uwata ang Diyos. Una nga sa usa ka celebrity igsuon, daghan yung naangin mga mansyon base sa ato nga pagduki-duki sa social media. Dunay 400 millions nga nagpundar diha sa Los Angeles, 300 millions, 200 millions, pinakagamay nas 50 millions. Mga sikat nga mga aktor, mga artista, gitupok sa kalayo ang ilahang panimalay. Mga mansyon, usa ka pamilog, wa ka abtig ko sa kadlaw. Pero ang nangayog pasensya, wala nangayog pasensya o pasaylos Ginoo tuwa sa social media. Ikaw o ako, o nakasala kas Ginoo, nakapanamas-tamas kas Ginoo, at tos Ginoo pangayog pasaylo, ayaw sa tao. Kung ang Diyos imong gipanamas-tamasan, kung ang Diyos ang imong gihagit adtos sa Ginoo, kay tuwa ka nakasala, wala sa tao. Apil na itong nangatawa atol sa ilang programa, mao nga gipaila sa Dios ug sikin sa ang Ginoo.
Human sa akong trahedya, daghang migdawat sa ngalan sa Ginoo. Mangutan ako. Human sa paghukom sa kalibutan, usab ba mata mga ipasaylos Ginoo, huwag tang nagtanan. Ingon ang ikaduhang Pedro, Kapitulo 3, imo na siyang basahon, versikulo 10, ngadto sa unahan. Ang tibuok kalibutan mga hanaw o mawagtag sa dakong dinaguog, pinaagi sa kainit sa kalayo. Asa man tapaingon, magdala kang bumbiro, nawa magani kabalong ang mga fighter planes sa Los Angeles nga grabe kahiti, nangusog man hinoon og dalagdag. Sa atong kinabuhi karon, kita rin minasayod ug unsay atong kahimtan atubangan sa Dios. Magiging mayaman man tayo, magiging profesional man tayo, o mahimo man tangyan, atubangan sa Ginoo, ikaw o ako parehas ra tanan. Kung naamatas kahimtang sa kalisod, naamatas kahimtang sa haruhay, ikaw o ako pareha ra gyud tanan. Iminga, atubangan sa Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Jennifer Istorco, sa mga Istorco family. Maayong buntag kaniyong tanan. O ilabi na ni Ma'am Ancha Inovinio Arias. Maayong buntag sa tanan ng mga Arias sa family. Ilabi na sa laing mga nasod. Manginaot ang inyong ubos nga lagan, ubos nga higala, ubos nga sulugon sa matag panahon o sitwasyon nga maghatod tag mga mensahe. Hatagan usab nato ni ikong pagtagan kaysa among obligasyon, among gibuhat kutob sa among mahimo uban ang tabang sa Ginoo. Kaya dili tao ang among gipasigarbo, kung dili ang among gipasigarbo, ikaw ug ako dapat ang Ginoo. Kaya kung magpasigarbo ta sa tao, ang tao sa mahimong magarbo. Tanan nga imuhang kahimtang dinis kalibutan, walay bisan o sa kalugas nga ato ining tanan igo ratan gipahulam ina. Ang ato ang tema karon mga igsoon, emphasizes loyalty and faithfulness. Ang pulong nga emphasizes trabaho gina. Hello, buhato na ang imong pagkasinsero sa Ginoo, ang imong pagka-faithfulness, dili lamang sa pulong. Hello, mao nga diha sa tawag sa Dios sa atong kinabuhi. Kay daghan mang nangandoy nga mahimong pastor, daghamang mangandoy nga mahimong pastora, daghamang mangandoy nga mahimong leader man. Apan nganong ikaw o ako sa imong kahimtang og sitwasyon, nganong ikaw pa man o ako gipili sa tubangan sa Ginoo. Igsuon, kanunay nato i-open ang atong una-una kasing-kasing sa pila ka tao, pila ka millions, pila ka billions sa tibok kalibutan tingaling mga tao, nganong ikaw o ako maupay dipili sa atong Ginoo. Mao nga iyo sige ang panahon igsoon. Dili nato paaboton nga moabot ang limitasyon sa atong kinabuhi dinhi sa kalibutan. Kanunay nako nga gireview sa akong una-una, pila na lamang ko katuig sa kalibutan.
ang nabili na kong gininawa, ang nabili na kong katuigan, maihap na lamang. Hino, di ta magsalig igsuon sa atong posisyon, di ta magsalig sa atong trabaho, di ta magsalig sa atong negosyo, dili ta magsalig sa atong panginabuhi ang dinis kabukiran o unsa na kalidad na to igsoon. Dapat matag-adlaw i-enjoy ang atong kinabuhi diya sa presensya sa atong Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Argos Arias from Bacong. Kumusta mo niya, Pastor? Diya sa Bacong. O wala pa ko kagayon sa pag-adto sa Bayawan sa Pasay. Ang base ni ining sunod simana tungod kay doon naman tayo mga program na publication sa unang kahapong adlaw na human ang General Assembly meeting uban sa mga ginikanan akong ipasalamatan ang Ginoo labi na sa atong mga magtutudlo diha sa Patricio Palomar Memorial High School. Isip na adunay katungdanan ipin sa amo nga anak nga human sa pag-graduate human sa nini nga school year aduna tay ika hatag nga maayong pagtulunan sa mga kinikanan. Una nga aduna tay mga project nga nakong kahimuan o ikatabang para sa mga kaestudyantihan. Una nga kanunay na itong pamalandungan ang atong trabaho, ang obligasyon nga gipiyal sa Ginoo kanato atong i-enjoy ba, dili na to himuon nga problema. Mao nga mailhan nimo ang tao nga dunay respeto sa imong isikatawo. Kay dunay gyud mensahe nga sorry gyud sir, sorry gyud pastor nga nakadisturbo ko sa imong nga panahon. Pero mga tao nga mga astigon bisag makasala pa di gyud mangayo pa sa ilo ngadto sa Ginoo. Mao nga ang usa ka celebrity sa social media siya nangayo og apologize. Wala man siya makasala sa social media. Sa Dios man siya nakasala. Ikaw o ako, kung nakasala ka sa Ginoo, atos Ginoo, pangayog pasaylo. Kung nakasala ka sa imong isikataw, pasaylo ngadto sa imong isikataw o ngadto sa Ginoo. Kaya kung dili ka makapasaylo, makapangayog pasaylo sa imong isikataw, makapasaylo ka hakas Ginoo. Hello, basihan ato ang pamaagi sa Biblia. Kaya doon na yung mga sitwasyon, mga igsoon, nga ikaw nakasala sa imong isikataw, tuakas Ginoo ning direct o pangayo pa sa ilo. Hinumdumi dili daw aton ang halad diya sa simbahan. Giisag minilyon pa na kung wala ka maka-reconcile sa imong kaaway. Dili pwedeng mapalit o mabili o mahalaran sa bisan unsang butang diya sa simbahan apan doon na kay kasilo sa imong isikataw. Hinumdumi ang Biblia nagtug-an kanimo, kanako, kanatong tanan nga layhang magkatun sa pagkamaayo kanunay sa atong Ginoo. Nganong ang atong mensahe giapil ang among kaugalingon. Ang atong mensahe, ikaw o kako atubangan sa Ginoo. Nganuman, dunay mga walay sa social media nga kanunay lang nagdepinsa silang kaugalingon. Sila mga katawhan maimpirno, pero ang nagwali wala na impirno. Manay mga hipokrito. Ikaw o ako diha sa atubangan sa Ginoo, makaangkon lamang kas kadaugan kasiguruhan gikan sa Dios kung nagbuhat ka og matarong atubangan sa tao, labaw sa tanan atubangan sa tong Ginoo. Ining ba? Ang usa ka celebrity wa siya nakasala sa social media, kundi ang iyang gipanamastamasan
ngalan sa Dios. Kung ikaw ug ako doon na kay mensahe nga nakapasakit sa presensya sa Ginoo, pangayo pasaylo sa Ginoo. Kung ikaw nakasala sa imong silingan, sa imong isig ka tao, pangayo usa o pasaylo sa imong igsoon, sa imong ginikanan, sa imong papa, sa imong mama, o sa pangayo pasaylo sa Ginoo. Kay kung dili ka nimo buhaton ang imong sala sa imong isikataw pagpangayo pasaylo, mudik ka kas Ginoo, nakapasaylo na bitaw ko sa Ginoo. Garbo ra gyud tawo. Hello, damay sitwasyon ingon yan. Kay maulaw man mo atubang sa iyang gikakasalan. Maulaw man maki-reconcile sa tao nga iyang gikalagutan. Ayaw pagdahom igsuon. Nga gipasaylo tas Ginoo. Ayaw pagdahom. Mao nga ang atong pagkaluyal nato sa Dios, dili ra man na madalag istorya. Dagang mangandoy sa kalibutan nga mahimong alagad sa Dios. Apan nga mangwa man, tingali mo tilaw lang o kadyot, pila ka tuig, pila ka bulan, pila ka porsyon sa pagserbisyo at ubangan sa atong Ginoo. Apan sa panahon sa kalisod, sa problema, sa kawalan-on, sa balatian, daghan ng rason o moabot ang punto nga magmahay sa kinabuhi ini sa kalibutan. Igsoon, ikaw ug ako kita sa atong Ginoo. Ingon ang panultihon kapitulo mga kaigsuonan, kapitulo 3, versikulo 3 ngadto sa 8. Dunay pakigsaad ang Dios. Kung duna kay buhaton o imong gibuhat ang iyang kagustuhan, dili kagustuhan sa tawo, kung dili kagustuhan sa atong Ginoo, nago kay madawat sa iyang atubang. Amen ba? Adunay mensahe si Pastor Argos Arias from Bako. Good morning, Pastor, o sa tanan nga naminaw nining mao nga programa. Ang Dios sa kanunay magpanalangin kanatong tanan. Mahapit ra ko nimo diha, Pastor. Okay rami by grace. Okay rami by grace of God. Salamat sa Ginoo, Pastor Argos Arias from Bako. Although sa second sim, Monday to Friday antod Saturday wala ko diri. Ini mao nga dapit gawa sa panggabi kay mauli lang mangid ko kada adlaw. Muna nga ako nang gihinay-hinay o pag-sit up ang ako mga schedule sa akong obligasyon sa mga eskwelahan sa elementary hangtod sa high school. Una nga, kaya doon na maputay obligasyon man. Dili lamang sa simbahan, even sa katinimban. Kining tanan igsuon, ato lang yung buhaton kutob sa itong mahimo uban ang tabang sa Diyos. Kay human sa imo nga pagsakripisyo, naago kay kadaugan. Atong basahon ang panultihon, nga human sa imuhang pagbuhat sa kabubuton nga ang Dios malipay nato. Wow! Kung malipay ang Ginoo igsuon sa imong trabaho, doon ay panalangin ang Ginoo nga dili nimo damon nga maabot sa imong kinabuhi. Kung ang makabenepisyo dili lamang ikaw, kung dili mismo ang kinitibukan sa imong pamilya makabenepisyo. Mao nang atong balik-balikan ang Los Angeles. Dili naman ang usa ka celebrity nga nagbungag sa pagpasipala sa pulong sa Ginoo. Apil matong kinatibukan nga nangatawa atong panahon.
mao nga gipailas sa Dios ug sikinsa siya. Unang dili pwedeng hagito na to ang Ginoo. Ingon diri sa kapitulo 3 sa mga panultihon, kapitulo 3 bersikulo 3 ngadto sa 8. Ingon diri, ayaw gayud isalikway ang pagkabuutan ug ang pagkamatinuman. Wow. Ang pagkabuutan ug ang pagkamatinumanon lisod na bagining buhaton sa tao. Naway Ginoo. Kaya sa panahon sa mga saad, even gani sa gikasabutan, doon na may mga rason. Pero kay giukihan man na sa kadaghanan, wala na kay rason. Maumagani sa panagtigong moingon na kinsa may adunay ikapangutan, mga suggestion, di ba? Kung sa may inyong ika-istorya, dili masama ninyo. Hello. Nga doon na may panahon mga kaisunan nga ikaw ug ako makapaabot sa imong gibati nga mabati gyud sa kinatibukan. Di ba? Dili pwede mga kaisunan nga adto na kas gawas magbagulbon. Ngadto na kas imuhang balay. Nga panahon sa imong panimalay para man sa imong panimalay, dili man na para sa imong kaguol gikan sa imong pagtingog. Hello. Maapil imong pamilya, maapil sa kaguol. Ano na yung mensahe si Pastora Imogen Candelario from Saudi Arabia? Good morning, Pastor, o sa tanan nga mga pinanggang viewers and listeners. God bless everyone. Diba? Maumangani diya sa simbahan kung mensahe sa Dios ang iwali, dili mensahe sa tao, dapat maminaw ta. Hello? Kaya dili man na mensahe sa tao magiwali sa mga pastor, mga pastora, mga magwawali. Kung dili mensahe nas Ginoo kay sa Biblia kuhaa. Wala na kuhaa sa mga newspaper. Lamang dunay tay basihan sa mga balita, sa mga sitwasyon sa kahimtang. Kanus amatumog abot ang mga planeta. Ang 7 ka mga planeta apil na ang Jupiter, Uranus, apil na ang kalibutan. O niya kung imuhang basihan pinagi sa mga scientist, ang kinadak-an nga planeta mauman ang adlaw o ang siyang ka planeta nagtuyok sa usa ka gitawag na planet of sun. O niya kinsa may nagmugna, kinsa may nagbuhat sa langit, kinsa mapoy nagbuhat sa adlaw o sa bulan? Tao, dili ang Ginoo. Mao nga ikaw o ako bisan unsa pa nato kasikat sa kalibutan, bisan unsa pa nato kaadunahan, bilyonaryo bata, trilyonaryo, ang last nga kwenta katong kwardelyon, pila tingali kasako imuhang even gani sa trilyon, murag wala may trilyon tingali nga kwarta sa usa ka tawo lang ang tagiya. Kay bisan pa man ang number 1 sa tibok kalibutan nga pinakadato, wala man tingali tingali mo abot og billions, billion eksyon. Una sa atong kinabuhi ba karon, kung atong ibase ang ato nga kahimtang sa mga tao nga mga celebrity, 400 million ang ilang mansion, wala abti ko sa kaadlaw ang pagsunod. Pila ka tuig tingali ang pag-construct, tingali ka ng 400 million nga balay or mansion o building, pila ka tuig gama, di tingali na mahuman o 5 ka tuig, 10 ka tuig, depende sa mga tao nga nagtrabaho.
pero wala kaabti ko sa kaadlaw ang pagsumo. Ikaw ug ako igsuon, maura man ko'y nahibalo sa imong kahimtang o kalidad at tubangan sa Dios. Bisan kung saan pa natong pagpanginansa at tubangan sa Ginoo, wa gitay mahimo kuno ang Dios. Balik ta sa atong libasa. Ingon diri sa bersikulo 3, ayaw gayud isalikway ang pagkabuotan. Wow. Ikaw ug ako gihatagan na og iya nga ayaw gyud isalikway ang imong pagkabuotan. Ang pagkabuotan atubangan sa Dios ug ang pagkabuotan atubangan sa katawan. Kay buotan ka atubangan sa Dios, kunya di po kabuotan sa katawan. Unsaon man nimo kapag kahimong buutan sa Dios nga wala nato makita, nga di magamit ta buutan sa imong silingan, sa imong isikataw, sa imong isig ka maigsoon, mga kaigsoon, di ba? Ayaw isalikway ang imong pagkabuutan o pagkamatinuman. Wow. Ikwintas kini sa imuhang liog o isulat kini sa imong kasing-kasing. Ingon ang versikulo 4, doon na sa'y mensahe nga ingon, kung buhaton nimo kini, unsa may mahitabo kung imong buhaton, ako pinibasahon. Ingon ang versikulo 4, kung buhaton mo kini, malipay kanimo ang Diyos. Grabe. Kung ikaw ug ako magbuhat og maayo atubangan sa imong isikatawo ug labaw sa tanan atubangan sa atong Dios, malipay ang Ginoo. Sa usa ka ginang, sa usa ka celebrity, nalipay ang Ginoo sa iyang pagyaga-yaga ni atong panahon nga maoy lugar daw ang Los Angeles nga way Ginoo. Ila ka adlaw ang limit, duha ka adlaw lamang giog daw ang kinatibuk ang syudad. Kung ang sa panahon sa Nineve, si Jonas nga gisugo ni atong panahon kung wala pa mutuman si Jonas, patay doon si Jonas. Pero doon ay pamaagi ang Diyos nga dili matugkad sa tao. Dito na nakatuman si Jonas kay nakaginhawa pa siya sa ilalom sa tiyan sa Sion. Within 3 days, way kaon ugwa siya maginhawa sa iyang kaugalingong personal na ginhawa. Naginhawa si Jonas sa pagkamaayo sa atong Ginoo. Dito si Jonas naghinulsol kong nagbasong. Niingon siya, sa imong panahon nga gihatag nimo o Dios, di na gyud ko mahadlok mo adtos na Ninive. Isog na kay Jonas. Niingon na si Jonas igsuon, sulod sa pipila ka adlaw kining Ninive sunugon sa Dios kung dili mo maghinulsol sa inyong mga sala. Nakabati ang hari, nignaog siya sa kaugalingon niyang korona sa iyang trono. Ikaw ug ako, nahimo na ba kang hari sa kalibutan? Nahimo na ba kang prime minister? Nahimo na ba kang presidente? Nahimo mo na ba kang inila sa katilingban? Ayaw buhata ang pagpanamastamas sa Diyos. Kay ikaw ug ako imong buhaton ang pagkabuutan o pagkapatinumanon sa sugo ug tawag sa Ginoo. Wow, malipay nimo ang Diyos. Bahala dili malipay ang tao, basta malipay nimo ang Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Raymond Candelario. Maayong butag pastor, dalaygon ang Dios sa mga kinabuhi nga gipiyan sa Ginoo sa matag usa
kanato Pastor Rias. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Brother Rian Donaire from Davao. Good morning Pastor, good morning usab sa dapit sa area sa Davao. Ilabi na sa kinabuhi ni Sir Alejandro de Cuayban. Diya sa Maderita, kumusta mo Sir Alejandro? Tingali nini mga adlaw mo bisita ko sa eskwelahan tungod kay mo pasa ko final grade sa atong mga kaestudyantehan para maka-enroll sila. Kanya mo bisita ko sa registrar kay doon ako i-konsulta kabahin sa akong pag-eskwela sa among anak. Kay doon na may mga majors sa education na doon ay mga kakulian ba magson. Muna nga akong ipasalamatan ang Ginoo sa dakong pribilehiyo kagayonan even sa among anak nga nagbata bas kamatuoran. Akong ipasalamatan ang Dios sa taas nga grado, dili na ko na i-mention apan pinakataas nga grado iyang na-comply o ganang tabang sa Ginoo. Ingon niya na isuon sa kinabuhi sa kalibutan. Kumusta man ang atong grado ato ba nga sa Ginoo? 100% ba? Nga mahimo tang seryoso? Mahimo tang matinumanon? Kaya nag-ingon ang versikulo 4, kung imong buhaton kini, malipay ang Diyos. Pero mag-uol ang Diyos, duslitan yun. Hello? Ikaw o ako din sa kalibutan, wala ratas katunga sa kaptangan sa mga tao nga naog daw atol sa sunog sa Los Angeles. Imagine mo, pinakadako 400 millions, pinakagamay 50 million. Wamagani tay millions eksoon. Pero hinumdumi ang imong kinabuhi labaw pa na sa milyon. Ang gininhawa ang panahon nga yang gihatag sa Dios kanato karon nga buhi pata, di na kabayrag sa lapit, di na kabayrag bulawan nga binarita. Ang pagkamaayos Ginoo o ang iyang pagabuotan gaway sama igsoon nga dili gyud ni kabayran sa bisan unsang butang ginis kalibutan. Mao nga kanunay ta nag-apo sa Ginoo nga Lord tagay ko maayong panlawas uban sa akong pamilya, uban sa akong asawa nga nakakaroon sa kisi, watan niya kawangan. Gisuplayan ta sa bisan unsang kahimtang o sitwasyon. Sa panginahanglan din sa Saint FM, sa pagpinigdinar sa mga panginahanglan, doon na takatuig igsoon, doon mo himaya para ragos Ginoo. Inyong ubos nga lagad, wala matay insaktong trabaho ni atong mga panahon na apan gibalik ta sa trabaho. Pero na plano ang Ginoo. Ikaw o ako igsoon, buhatan nga mahimuot ang Diyos. Akong basahon pagbalik ang versikulo 4, tanawan ako. Kung buhaton mo kini, kinsay malipay? Ang tao o ang Ginoo? Atong klarohon ang mga mensahe sa Dios sa kong kinabuhi. Kung buhaton mo kini, malipay kanimo ang Dios. Kinsa man ang kanimo, ikaw o ako na. Kung ikaw o ako magbuhat kag maayo o matinumanon ka atubangan sa Dios, ang Dios malipay, pero ang tao mag-uol nga way Ginoo. Apan kung ikaw o ako nga adunay Ginoo, malipay ka sa mga katawhan nga adunay Ginoo. Hello. Pero kung ang tao ay Ginoo, mag-uol, masakit o makadungog sa mensahe sa Dios, makoreksyonan man ang batasan nga dili mao. Di ba? Kung ikaw o ako magpakoreksyon ta sa mensahe sa Dios, kay dili man ni mensahe sa tao. Kung imong tun-an ang
bala ang kasulatan gikan sa pagsugod sa pagtukod sa kalibutan hangtod sa pinaka katapusan nga kapitulo diya sa pinadayan. Wala pa'y tao nga nangalagad sa Dios nga naas pinakaubos na posisyon, nga naa kanunay giyatak-yatakan, kundi naa kanunay mag-una sa maayong ehemplo sa katilingban. Apan kung ang alagad sa Dios nga wa na kinabuhi sumala sa iyang mensahe, hinumdumi, di doon na siya magdunala. Nganunan, mismo ikaw o ako nanguwat ato bangan sa itong Ginoo. Dili pwede nga itong uwaton ang Diyos, ikso, even sa imong kasing-kasing kunaon. Usbo na ko pagbasa ang versikulo 3, unya mo tapos versikulo 4. Kung ikaw o ako mubuhat o mutuman, malipay nimo ang Ginoo, malipay nako ang Ginoo. Versikulo 3, ayaw kayo isalikway ang pagkabuotan. Tanawa ra ko bisan sa eskwelahan, kung makita sa mga magtutudlo buotan na gining bataa ato ning hatagan og reward. Tanawa ra ko hapit na ang graduation day, hapit na mahuman ang second semester, magsugod na sa muin na ang first semester. Mga pribadong eskwelahan sa nagkalaing-laing university, ang mga magtutudlo mo muhatag og reward sa mga maay performance sa ilang pagklase. Wow! Nga ang reward din nila nas kalibutan, ikso, mawala ra na, malata ra na, masunog ra na. Apan ikaw ug ako atong ibutang sa atong kasing-kasing una-una ang kadaugan o kaluwasan sa ulahing mga adlaw. Dili na to i-matter ang atong trabaho karon, ang atong pagka-ikaw, ang akong pagka-ako. Ato bangan sa Ginoo. Magpabilin tang magpakabuotan. Tanawa ra ko. Versikulo 3. Ayaw kayo isalikway. Ang pulo nga isalikway, dili yun na nimo talikdan. Kay ang pulo nga isalikway, imo ginang isalibay. Ibasura yun na nimo. Isalikway biya. Ay imo ginas basurahan. Ayaw kayo isalikway ang pagkabuotan o pagkamatinumanon. Wow! Ikwintas kini sa imuhang liko o isulat sa imong kasing-kasing. Versikulo 4. Sa diha nga imo kining ikwintas sa imong liog, igunay nimo ibulag kay imo bining ikwintas ang pagkamaayo sa Dios. Plus, haritas mathematics ikson. Plus, pagkamatinumanon. Ingon ang versikulo 4, kung buhaton mo kini, malipay kanimo ang Diyos. Wow! Ikaw ug ako ang pulong akon, doon na sa opsyon. Kung dili ka mubuhat, dili malipay ang Diyos. Kung mubuhat ka, mutuman ka, mutahod ka, o matinumanon ka, o ihigot sa imo ang liog, ikwintas nimo, it meaning to say, dili nimo ibulag sa tibok nimo kinabuhi ang pagkamaayo sa tibok kinabuhi. Versikulo 4. Ingon ang versikulo 4, kung buhaton mo kini, malipay kanimo ang Dios, o ang tao makabaton kag maayong panahon. Grabe. Kung ikaw ug ako makabaton ka sa maayong panahon, makasabot yun ka sa pagkamaayo sa itong tinaon. Di yun ka makalingon. Sa panahon nga walang-wala ka, imong ma-refresh ang kaniadto, Lord, wala ko aning posisyon na. Apan pinaagi sa imong tabang, pinaagi sa imong pagkamaayo,
dili na ko ikalimtan. Apan sa panahon gani sa kalisod, daghan na gani kang kuskus balongos, magmahay na ka sa Dios, muingon na ka, nganong ako ramay na ingon ni ini. Imo pang iangin ang title sa simbahan. Imo pang iangin si sister, si brother. Imo pang iangin si pastor, si pastora. Si pastor manggut, si pastora manggut. Walay kalimbigitan ang uban sa imong binuhatan katupangan sa Dios. Ikaw ug ako ra ang nahibalo ug unsa na ka sa iyang katupangan. Hello. Maklarohan ita. Ingon ang versikulo 5. Salig sa Ginoo sa bug-os mong kasing-kasing. Tingali mo ingon, nakadungog na makuha ng mensahe apan hinumdumi, kung nakadungog ka, kumusta? Higala. Imo bang nabuhat? Imo bang gihikot sa imong liog? Imo bang gibutang sa imong kasing-kasing? Kay ang mga bersikulo, kapitulo sa Biblia, kanunay ramadunang gibalik-balik sa mga mensahe diha sa social media, diha sa kasimbahanan. Usa ka pangutana, imo na bang nabuhat? Ako na bang nabuhat? Nga ang Dios nalipay diha sa imong kinabuhi karon. Ingon ang bersikulo 5, salig sa Ginoo. Kay kasagaran magud sa kalibutan sa usa ka tawo igsuon nga walay Ginoo. Maglantaw na kani siyang kaugalingon nga medyo ning angat naman ko ani, na bright naman ko. Ako may pinakataas nga high grade sa eskwelahan. Unang akong mga anak, kanunay na ko na silang ipainom-luman. Ayaw mo pagsalit sa taas ninyong grado sa eskwelahan, hinumdumi salig mo ngadto sa Ginoo nga mo'y naghatag kaalam kanila. Kay ikaw ug ako ang kaalam nga atong nahuptan dinhi sa kalibutan, kabtangan, trabaho, negosyo, butang, sakyanan, motorcycle ug uban pa nga naa nimo karon di ko na imuha. Di sab ni ako ang trabaho nga gipiyal sa Ginoo nako isip nga magtutudo dinhi sa mensahe sa Dios. Di ko ni ako ba? Hello. Wa ko'y usa nga ako even ang akong gininawa. Kay muangkon gani ang tao ako na pastor. Moabot ang panahon nga maluya ka. Nga naman, masakit man ka kung mawala nimo ang mga butang na imong nakuptan din sa kalibutan. Posisyon, trabaho, negosyo, hinumdumi kining tanan gipiyalang ni sa Ginoo kanimo, kanako o kanatong tanan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Sir Teresito Pialago from Iloilo. Long time you see, sir. How are you today? But now see, inyong ubos nga naga, ubos nga amigo, di ko makahilimot. Year 2001, kita nagkahibalang diya sa eskwelahan. Dili na ko higalimtan nga mismo mintabang ka pagdala sa akong sinina gikan sa obrero paingon sa eskwelahan. Sa taas nga mga panahon sa atong pagkakauban diya sa university, apan ikaw ug ako adunay plano ang Ginoo. Matag usa ka nato karon adunay nagkalaing-laing trabaho nga gipiyal sa Ginoo. Kining tanan adunay dakong katunggan. Adunay purpose ang Dios. O kining tanan igo latang gipiyalan ni. Mahimo matang adunahan. Mahimo matang nindot ang atong kinabuhi karon sa kalibutan. Apan diha sa atubangan sa Dios wala tay bisan unsang ikapahinansan sa atubangan sa atong Ginoo. Even ang atong posisyon,
even ang atong trabaho, even ang atong negosyo, even ang atong maayong panglawas karon. Kay time will come, muabot ang panahon, ang atong lawas dili kanunay naas maayong kondisyon. Muabot ang panahon, eksoon nga naakas dili maayong kondisyon, muabot usab ang pangutana sa tao, naabakaha ang Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Lahotay Tahigala. Amen. Hallelujah. Matag usa ka nato doon tay obligasyon atubangan sa Dios. Gawas sa obligasyon para sa imong mga anak, para sa imong asawa, para sa imong bana, para sa katawhan, para sa eskwelahan, para sa ministry, ug labaw sa tanan dinhinas kalimutan. Apan ang imong obligasyon atubangan sa Dios, ang atong obligasyon mapasalamatan nato ang Ginoo niinit. Og ayaw pagsalig sa kaugalingong sangabutan. Batud pa diri sa versikulo 3, versikulo 5. Salig sa Ginoo sa bugos mong kasing-kasing. It meaning to say, kung ang imong kinatimukan sa imong kasing-kasing kanunay na malandong sa pagkabayos Ginoo, bisan kung sa kahintang sitwasyon mabuabot sa atong kinabuhi din sa kalimutan, di kita makalimot sa atong Ginoo. Makahuna-una matas ka ni adtos kagahapon, Lord. Unya makalantaw ka sa uban nga imo bang marilit ang imong kahintang, maluoy ka. Ingon ana magduko sa una nga walang-wala ko. Unya sa diha nga gihatagan as Ginoo ang katubagan sa akong gipangandoy sa akong kinabuhi, wa magyud ko niya pakyasa. Ang pangutana, imo bang gipakyas ang Dios? Kay kung imo gipakyas ang Dios, hinumdumi, time will come. Ang mga kabtangan, posisyon, trabaho, negosyo, sakyanan nga atong nahuptan karon, hinay-hinayon nagbalhin nga tusuban nga kasaligan. Kay ningon ang pulong sa Dios, kung kasaligan ka sa kagmayng butang, kasaligan ka sa dako. Kung kawatan ka sa kagmayng butang, kawatan ka sa dako. Asa na makita? Ingon ang Lucas kapitulo 16 versikulo 10 ngadto sa 11. Atong basahon ikson. Kunya mo balik ko sa atong gibasa sa paulting. Lucas ba ni mga ikson? Ako kining basahon. Eh basig maingon ta maikson murag wala makukabasa na ba? Ingon din ang mga ikson sa Lucas kapitulo 16 versikulo 10 ngadto sa 11. Kay maungan ni balantayan sa kalihukan sa katilingban. Hapit na ramah. Kay kung libungan gani ka sa gamay, manglimbong ka sa dako. Kay mo ingon ada ko yung malimbong ani. Datok yung ko dayon. Hello. Mga negosyante, ikaw ug ako, di ra bagyo ta kaikyas sa pagkamaayos Ginoo. Kung magsineryoso lang ta, mas madato patagsa mo kay ang Dios muabli sa tambuan sa panalangin nga way igong karangan mag-aabot sa imong sabakan. Ay ang atong pagkadunahan karon dili ra bagyo na ikabaylo sa maayong panlawas ni atong hugtan karon. Kininhawa, kusog, kadaghan kay mga milyonaryo na ilahang mga butang giut-ut sa ospital. Nagkasakit, tanang kabtangan di baligya. Ang nadato, hospital, doktor. Ingon dire, kinsa katong kasaligan sa gagmayng butang, kasaligan usab sa dako, o kinsa katong limbungan sa gagmayng mga butang, limbungan usab sa dako. Bersikulo 10. Usa kung kamo dili kasaligan sa inyong paggamit sa bahandi ni ining kalibutan. Klaro sa
si kinsa katong dili kabalong mugamit sa bahandi ni ining kalibutan na. Ang bahandi din sa kalibutan, ikaw o ako dapat masayo din. Profesyon, negosyo, sakyanan, trabaho, edukasyon, dinhiranis kalibutan. Gitraining ta igsuon sa kalibutan, aron ikaw ug ako sa pag-adto niya sa ikaduhang panahon nga mao ang bagong langit ug bagong yuta. Dito na ka makadahi sa atong Ginoo nga walay kulang. Hello. Ingon diri, kinsa inapiyal kaninyo sa tinuod nga bahandi. Kaninyo, kinsa man ang kaninyo, gi-address na kanimo, kanako, kanatong tanan. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Pastor Gideon Candelario from Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malapuyog, Igsuon. Kahapon mga kaigsuonan na wala na ko nabasa ang iyang mensahe nga gipaabot din sa Shine FM 95.3 kay ang atong monitor dili na nako mabasa ang uban. Una nga nag-ampo ko sa Ginoo nga time will come doon ako'y usa nga cellphone sa mga magamit gawas ako nga live. Una nga akong ipasalamatan ang Ginoo ilabi na sa tanan nga mga follower ug listener sa 101.3 .3 ba na mga kaigsunan diya sa 101.3 diya sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardinia, sa atong station manager Pastor Gideon Candelario o ba ni Pastora Russell nga iya nga wife o sa iya laha nga duha ka mga anak Dodong Dividion, Dodong Asa o sa tanan niya nga mga bayaw maayo buntag kaniyong tanan diya Pastor Gideon o sa imuha nga mga bayaw o sa imuha mga ugangan o sa tanan nga mga follower o listener sa Shine FM sa 101.3 diya sa mao nga dapit sa Kalugtugan, Igsoon, sa Barangay Sardinia. Ang Ginoo magapanalangin sa matag usa nagikan po diri sa 95.3 sa Negros Oriental dinhi sa kabukiran sa Tanay City, Igsoon. Una nga atong ipasalamatan ang Dios sa mga alagad sa Ginoo nga nagsunod nining mao nga programa dili lamang sa social media kundi dinhi sa FM radio nagapalibot dinhi sa kabukiran sa mao nga Sitio Balok, Barangay sa Tuninio, Tanay City, Negros Oriental. Akong ibalik ang bersikulo 11. Idaghan maging maligsan anima. Hello. Daghang maligsan ni ini kuno lay Ginoo. Pero kuno na kay Ginoo malipay ta igsuon. Ngano man na may bahandi nga tinuod nga bahandi nga ipiyal nimo, ipiyal nako, ipiyal kanatong tanan ni adtong nakabalo sa balaang kasulatan. Wow. Adunay mensahe sa Pastor Gideon, maayong buntag sa tanan, maayong buntag Pastor Saf og dalaygon ang Dios magapanalangin sa tanan. Wow. Ikaw ug ako igsuon ang panalangin sa Dios para sa tanan, dili para sa usa ka tawo. Para nimo, para nako, para sa tanan ni atong nagtuman sa iyang kasukuan. Ang atong gibasa diha sa panultion, kung buhaton mo kini, malipay ang Dios. Grabe. Diya gani sa eskwelahan, kung makita sa mga magtutudlo unya malipay sila, buotan lagi ning atong mga estudyante karon. Matinumanon lagi, kugihan lagi. Pag abot sa graduation, naagyoy mga award. Kani atong mga igsoon, dunay mga ribbon pa man to. Dunay gitawag mga igsoon o kanang most obedient, most helpful. Wow. Di ba? Na magani mga award ang eskwelahan. Unsa pa ka ang Dios, giandaman ka sa tinuod nga bahandi. Pero dunay pero. Ako pasaho balik ning bersikulo 11. Tanaw ra gud ang bersikulo 11.
Busa kun nagyapoy kun kondisyon na aksyon. Pwedeng dili nimo buhaton, pwede isang nga dili nimo buhaton. Kung ikaw mubuhat, kung ikaw dili mubuhat, naara gyud ang duha. Akong basahon, busa kung kamo dili kamo kinsa na. Alang-alang mo ingon ka nga, ikaw ra anak pastor, oy, bahala ka diyan. Apil taning tanan, kay niingon ang balang kasulatan, kung kamo kanang defensive nga tao mo ingon man na nga, ay sila rin maimpierno, kami gigon mi maimpierno kag kining title sa simbahan maori kini maluwas. Hello, kung maunay atong batasan o kinaiya diya sa pagpangalagan sa Ginoo, ikaw rin nakasigurado sa imuhang kinabuhi, pero dili ta sigurado ato bangan sa Ginoo. Busa kon kamo dili kasaligan sa inyong paggamit sa bahandi ni ining kalibutan na. Sunod, kinsay mo piyal kaninyo sa tinuod nga bahan? Question mark. Na ay giandaw ng Diyos na tinuod nga bahan. Unang ayaw ikaguol nga dunay panahon nga mapakyas ka. Ayaw ikaguol nga dunay mga butang nga nawala nimo. Ayaw kaguol nga dunay trabaho nga mawa ka. Ayaw kaguol nga dunay negosyo nga nawa nimo. Hinumdumi gitistingan ka lang kung mag-uol ba ka sa mga butang nga nawagtang sa imong mga pangulantaw. Sa kinabuhi ni Job, tibuok niyang pamilya sa kalisod wa gyud muunong ni Job. Hinumduman nato kuhaan nato ilustrasyon o kahimtang sa kinabuhi niyo. Apan dili matuis ang iyang baruganan o prinsipyo atong bangan sa Dios. Ikaw ug ako manghinaot ang inyong ubos nga anagan, ang inyong prinsipyo baruganan karon nga ikaw ug ako nakatultol diha sa kamatuoran. Walay ni bisan kinsang denominasyon nga makatuis ni ana kun dili focus atong bangan sa pagkamaayo sa Ginoo. Matod pa ni Job, hubog ko nga gipakatao sa akong inahan, sa sapakan sa akong inahan, hubog ko nga mupauli unya nga tusluganan, kay walay bisan piso nga imong balon dito sa minteryo. Apan sa diha nga nakita sa Dios, sa katapusan gipanalanginan siya. 7 kapilo ang nawagtang niya, gipanalanginan pag-ayo siya. Ikaw ug ako dinis kalibutan giusisa patapag-ayo. Kung kasaligan bakas mga butang, kasaligan bakas negosyo, kasaligan bakas sa trabaho, karapat dapat ka ba nga tagaan sa trabaho gikan sa Ginoo. Pero pagulbulan rata kaayo, bisag pastora pa ka, bisag pastor pa ka, bisag leader pa ka, bisag presidente pa ka, bisag unsa pay posisyon nato dinis kalibutan, hinumdumi walay nalilong sa atong bangan sa atong Ginoo. Amen ba? Balik ko sa atong gibasa sa Panultihon. Panultihon Kapitulo 3 versikulo 5. E di man ko sa kalibutan kung ang taong medyo nitaas na gamay, minusor na gamay, kung yung makadungo gani nagmensahe, masakit man sa nga, mahingon man na, ay si pastor nangigo naman sa, wala gani gimensyon ang ngalan, pero naguna-una nagdili mao. Mao ba na itong batasan? Mao ba na ito ang mga pagpangalagan nga giunhan nato ang Dios? Hello? Imo nang ihukman ang imong sigatawo nga wa nay klaro sa kalibutan. Hinumdumi igsoon ikaw ug ako dili tag iya sa panalangin.
nga imong nakuptan karon. Igo latang gitiyalan ini. Igo latang gisalingan. Igo latang gipinlan kung kapinlan maka sa mga butang nga sa imong kinabuhi karon. Hello. Ano na yung mensahe si Brother Raymond Candelario from Cavite City. Amen, praise God. Tanawa na doon ang versikulo 5. Kung imo na siya patakon sa imong kinabuhi, di ka magsalit. Dili ka mahimong garboso. Dili ka mahimong garboso sa imong asawa. Dili ka mahimong garboso sa imong bana. Dili ka mahimong garboso sa imong pamilya. Dili ka mahimong garboso sa imong silingan, sa imong sikataw, even sa kinatibukan sa kalibutan, kung ikaw ug ako muila sa atong Ginoo. Kaya kung mahimo tang garboso, magsalig ka sa atong kahibalan. Salig sa Ginoo sa bukos mong kasing-kasing. Ayaw pagsalig sa imong kaalam. Wow! Kaya naman ang kaalam din sa kalibutan, kung walay Ginoo, muingon man nga, kabalo ko anak. Kung wala ko diha, di ko na sila kahimo. Mangutan na ko karon, ikaw ba'y tag-iya sa kaalam? Nga imong nahuktan? Ang mentalidad manggod sa tao, nano masakit siya, moingon man nga, gahit magyunang kahatag o makapaambit nga to sa upan, mingon ako boy gahabuan na mo, nas ginawa namin akong biwan-wan ang kabukiran, o niya, ihatag ra na akong simbahan. Si pastor na maburo. Muna nga mga alagad sa Diyos, mag-una sa panalangin daan. Ipakita sa katilingban nga ang mga alagad sa Diyos dili iwit sa panalangin sa Diyos. Oswagon hatagag pabor ato bangon sa Diyos. Kay araw walay tao na mo reklamo. Maingon man ng tao igsuon si pastor na dato mo na nahamong founder, nahamong leader, nahamong pastor na dato pinagis ti Kapulo ko fere. Ikaw o ako ang offering o ang tithes obligasyon na sa tao para sa Ginoo. Dili na obligasyon only ni pastor. Dili na obligasyon only sa founder. Dili na obligasyon only sa leader sa simbahan. Kung dili ikaw o ako matag usa ka nato, dunay obligasyon ato bangon sa atong Ginoo. Hello. Ingon diri maison salig sa Ginoo sa bukos mong kasing-kasing, o ayaw kayo pagsalig sa imuhang kaalam. Wow! Hinumdumi siya sa tanan mong dalan pagabuhaton ug tultulan kaniya sa mataro. Kung dili kanita kahinumdum sa Dios, di gyud ta tutulan sa maayong dalan. Unsa may itultol na to, hiwi nga dalan. Imong dalan, tinawhanong dalan sa kalibutan. Imo-imong man yun ang tao, labi na garboso. Kamura ba ko'y kabalo? Ako kabalo sa ko. Ako rabay nakahibalo, di rabay mo kapli. Di rabay mo kahimo, diha, o kung sa'y mga bulatong kuwa ko. Grabe. Mangutan ako, gamay na pangutan na. Mangutan ako karon, kinsay naghatag sa kaalam nimo. Ikaw o ang Ginoo. Salamat sa Ginoo sa kinabuhi ni Ma'am Celeste Fargan Rivas Rebolin. Morning pastor og sa tanan request kog song dasig lang. Amin jud pastor. Kinahanglan nga atong balikan ang Dios sa tanan niyang gipial kanan. Yes, saludo ko sa mensahe. Dili lamang si pastor maunay ay obligasyon para sa Ginoo. Ikaw ug ako mga kaigsuonan obligasyon na nato sa Ginoo. Pero mag-una-una ganit ang mga igsuon. Dili ako mo offering, di ako mo taits kay si pastor ay madato ay
mauna-unahon pagdato ang mga alagad sa Dios. Wala sulti ang mga katawhan. May ingon man na nga, dato na nanggaan sila. Ikaw o ako, dato atong pangan sa Ginoo, kay maayo kayo ang Ginoo. Ako ning i-play ang imo nga request awit makalangit. Kung manghinaot ko, nga doon na tayo nakatunan sa atong programa nining matahog nga kaabot tayo. Sa samang tagna, sa samang higayon, mag-uban-uban ta, umang adlaw sa paguna-una. Dali na tayo, pizza 18. Wow! Pila na naman kaadlaw, mahuman ang Enero. 11 kaadlaw, 18, 13 kaadlaw. Muna mag-practice tagma. Kining ato ang una-una may usahay maglag. Ako kining i-play maigsoon ang imuha nga request, Ma'am Clistia Argan Rebas Rebolin. That's it. Salamat sa Ginoo sa inyong pagiguban. Luzon, Visayas, sa Mindanao. Ang mga pinalanggan na itong mga followers sila sa Shine FM 95.3 sa dial sa inyong mga radio. 11 na sa 101.3 sa Sitio Kalugtugan, Barangay Sardenya, Malabuyo, Cebu City. Time welcome mga kaisunan. Doon ay napangulato niya mga kaisunan sa Sitio Kalugtugan. Ining umalabot nga Marso. Sa kikaingon ko na igsoon. Ang kadaugan kasiguro ang naalam sa Ginoo, wala sa tao. Salamat sa Ginoo nga ang Diyos magtagbo mag-supply sa atong station manager, Pastor Gideon Canilario, tungkol natin na binasa mga listener o mga follower listener sa 101.3 sa Shine FM sa Maong Latapit. Dasig lang. Muna nga bisan kung sa'y kahintag sitwasyon, dasig lang. Doon naman ko sitwasyon mga kaigso na naatas ubos nga kahintag, naatas kawalan o naatas mga kakrisis, apan ikaw o ako na ay Ginoo, ikot ka niya pasakto. Dasig lang. O manini mga kaigsunan, manamilit ang iyong ubos ka na gani. Ubos nga igala, ubos nga sulubon, dini sa FM Radio, sa 95.3, sa dial sa inyong mahal radio. Nining mabugnaw nga panahon, adlaw karon nga Pirmes, pitsa 17 sa Enero, sa tuig 2025. Pila na lamang kabulan, ana lamay 11 kabulan kapin, pagkasunod bulan 11 kabulan na lamang, mapapas na usab ang 2025. Apan ang pagkamaayos Ginoo, dili guni mapapas hangtod sa katapusan gudlo sa tong kinabuhi. Ato siyang pasalamatan, ato siyang pasilungan nining mabugnaw panahon. Muna kahapon mga kaisunan ning paranaw, natulog ko mga isuon, munang pagbalik na ko ning siga na ang kuryente. Munang pagmata na ko mga isuon, mga alas 4 na sa kabuntagon, alas 3 pa di ito mga kaisuon. Iyon din anak mga kaisunan ko sa Ginoo, kung doon na kay trabaho, matipiyang sa Ginoo, dili na trabaho sa kalibutan, kung dili trabaho sa Ginoo, ikaw o ako dapat manikamot sa bubuhat sa pagkamahal. Dasig lang. Ini sa Shine FM 95.3 sa dial sa inyong anak radio. Ano na yung mensahe si Ma'am Celestine
Parigan Rivas Rebolling, ang Diyos mao'y naghatag sa kaalam. Iya ang tanan, amping pastor o sa tanang mga pastor sa bless. Oh, wow, salamat sa Ginoo, amping ang katahunan sa Ginoo. Mga pastor, mga pastora, mga katauhan nga mahinadlokon sa Dios, ampingan kas Ginoo o titigan kanunay sa iyang pagkamaayo. Sa landong sa iyang mga pako kanunay tang magapasilong sa kasiguruhan kadaugan proteksyon pagbantay dili guni ikawan sa atong tingin. Umaniili nga maumaawit, mag-advo ka, magpasalamat ka sa buhay nato na Diyos. Alang sa pagtapos sa buhaton, ingatak na ulapit sa kabuntagon. Labing gamahanan o may gumahon ka nga Diyos, milagroso ka, gamahanan ka o sama ka ni mo amahan. Salamat o Diyos, nini nga tagnaw dapit sa butaton ngayon maghatag ka na mo. Salamat o Diyos sa imong pagkikupan, salamat o Diyos sa imong pagbantay, salamat o Diyos sa imong pag-atiman, salamat o Diyos sa imong pagtibig. Ya sa landong sa imong mga pako o Diyos, kami pagapasilong sa kasiguruhan ikan kanimo. Ang kadaugan kasiguruhan kapag uhan kausaban na alagid kanimo nagagigan. Salamat o Diyos, iningatak na ulapit sa kubuntagon sa imong pagkikuban kanunay ka namo. Tanaw sa tanan nini mga tao makikuban ka sa matapusan sa mga pamilya. Sa tanan nga naminaw sa Saint FM 95.3 din sa Kabukiran, sa Bayawan City, sa Tanay City, sa Pai City, sa tanan nga nagwa sa Facebook Live, Luzon, Visayas, and Mindanao, ikaw magkapanalangin sa matapusan kanina. Sa tanan na mong makaigsunan din sa Palok, dapit sa Pilipigan, dapit sa Kasagangkal, sa Kalgwi, ulapaw sa tanan sa ako nga kapigas kinabuhi nga nakaroon sa Saudi Arabia, uban sa akong pamilya o sa dili, na kanunay na akong ikauban, ining ba nga dapit. Salamat o Diyos sa imong pag-amping pagpipig, panalangin sa imong mga katawhan. Labaw sa tanan sa among station manager, Pastor Gideon Candelario, sa ilang pagpangandam sa malabot nga manso Diyos, nga ladunay na kong bulaton sa maungan apit. Ikaw o Diyos maghanay, ikaw mag-supply, magtakbo sa ilang Panginoon. O salamat o Diyos sa kadaugan sa kasiguruhan, na ikaw hatag kanunay kadaugan sa imong mga alagay. Among ilang na wala kang may arang mahimo kung wala ikaw sa mong kinabuhi. Tungod kay dinis kalibutan o Diyos, ikaw ang angayan, ikaw ang takos nga tahon o kahadlokan sa tibok kalibutan. Salamat o Diyos sa imong pag-ikuban ka na mo. Salamat o Diyos sa imong pag-amping. Salamat o Diyos sa imong pagtibig. Salamat o Diyos sa imong pag-uban kanunay sa mong kinabuhi o Jesus. Tapos ka sa pagkain pagpasalamat, ingatag na udapit sa kabuntagon ni mong yatag. Dumog himaya, kalunganan himayaan, nanhalagod ka ni mo ang tanan. Pinag-isa nga lang samahan, sa anak sa Diyos o sa Espiritu Santo, ang tanan mag-iwan. Amen. Amen. Salamat sa Ginoo sa inyong pagkikuban. Iningatag na udapit sa kabuntagon. Kanunay lang yung nag-ulan-ulan. Ini sa Kabukiran sa Tanay City. Una nga daw karon nga Birnes, mga ginikanan, weekend, ilabi na sa mga estudyante din sa Kabukiran, mga ginikanan, mga papa o mama, atong obligasyon pag-monitor sa atong mga anak, ilabi na sa pagpaluyo kanunay sa ilahan mga pag-eskwela, pag-atiman, pag-amuman sa atong mga kabataan. Congratulations sa tanan nga naka-award kahapong adlaw. Nabi na sa inyong maayong performance kaya sa grade 7 hantod sa grade 12. Una nga salamat sa Ginoo, pinakataas nga grado sa among anak. Dili lang na ko na i-mention apan pinaka-higher
sa grado ng yatag sa Ginoo. Ikaw o ako, makapanalangin ang Diyos sa atong kinabuhi, sa diha na makita sa Diyos, ikaw o ako matinudanon sa iyong tunan. Salamat sa kinabuhi ni Sister Ann, Sister Maria Tano Exoon from Sikihor nakuha sa atong programa. Bayo po ta kaniyon yung hatanan diya sa Sikihor Sister Maria ya sa Dapi sa Sikihor, Brother Sandy Tano. Bayo po ta uban sa inyo ang mga kaubanan. Pakikumusta lang ni Pastor Crowley Duhay Lungsod adiya sa Sikihor. Tayo welcome mga kaisunan, makabisita lang po diha. Puhon. Gracias sa Ginoo, panalangin sa Ginoo. Ay doon naman ang Sikihor. Ano na si mensahe si Sister Mary Tano, maayong buntag pastor o sa tanan nga naglantaw. Maayong buntag ka na tanan sa tanan naglantaw sa Facebook Live sa Visayas and Mindanao. Ilabi na sa mga OFW sa laing mga nasod sa akong wife na naa sa Dapi sa Saudi Arabia. Ang Ginoo mga panalangin kaninyong tanan diya sa Sikihor, Dodong Makma, si Silvester na sa hapit na yung mga kaisunan, mag-third-year college. Wow! Nalaygon ang Diyos sa unay katapusan. Ilabi na sa kinabulosan ni Brother John G. A.J. Blanco, good morning Pastor, from John G. Blanco sa Giholgan City. Bayang buntag sa tanan nga taga Giholgan City. Ilabi na sa mga Blanco family. Inyong ubos kalagan, inyong ubos amigo sa kahanginan. Once again, pakikumusta lang ni Pastor Crowley Duhay Lungsod, Pastora Roslyn Duhay Lungsod, Sister Mary Tano, Brother Saldi Tano, uban sa inyo ang mga kaubanan diya sa ato ang mga kaila diya sa mga engineering department o ni Sir atong safety officer mga kaigsunan ng atong supervisor si Sir Wendell mga kaigsunan laso o sa atong mga kaubanan diya kani adto sa engineering department. Adili lang gid ko mo sa at igsuon tayo welcome. Although mga igsunan si Brother Sunday labi na sa mga pastor diya sa Sikihor mo bisita karong Mayo. Ano na sila yung mga plano sa pagbisita diri. Welcome ang tanan from Sikihor, from Cebu, from Giholgan sa nakalain-lain mga lugar. Karong Mayo mag-uban-uban ta diri. Una ang inyong ubos nga lagad ano na isa mga ningkoki uban ang tabang sa Diyos. Mag-uban-uban ta karong Mayo diri sa ikaduhang Thanksgiving sa celebration sa ikaduhang tuig dinhi sa Shine FM 95.3 dinhi sa Bukidnon. Dalay ko ng Ginoo makikuban-uban o makikuban ang Dios, dili kay makikuban-uban kundi dili ang Dios maguban o pagbantay o magtipig o mag-amping sa matag usa sa inyong trabaho, sa negosyo, nagitiyang sa Ginoo sa matag usa kanato. Ampingan tas Ginoo kanunay igsoon lamang atong ampingan ang mga mensahe sa Dios na mao'y magpuyo sa atong kasing-kasing o sa atong una-una o sa atong salabutan o sa kinatibukan sa ato ang kinabuhi. God bless everyone. Sa ngalan sa labing halandong na Dios o sa tibok persa sa kalangitan, sa ngalan usap sa atong station manager Reverend Gideon Candelario nga nagkikuban usab niining mga tagnaa o sa tanan nga naminaw sa Shine FM sa 101.3 diya sa Sitio Kalugtugan, Barangay Serdinia, Malabuyot, Igsoon, ang Ginoo mga panalangin sa matapos. O sa tanan nga nagsunod nining mao nga programa ang Ginoo mga panalangin sa matapos sa kanato ka pamilya. Tagbuon ta, suplayan ta sa Ginoo nga labing gamanan nga may tagiya sa tanan mga kita. Inyong ubos nga lagad, Pastor Sapre Candelario, manabilit sa pag-ingon, nining oras o tagna sa kabuntagon nga iyang yatag ang atong oras karon alas 6:29 na sa kabuntagon. Inyong ubos nga lagad, ubos nga amigo, ubos nga higala, din sa FM Radio sa 95.3 sa dial sa inyong mga radio.
Manaminit sa pag-ingon ang grasya sa Dios ug ang pagkikabit sa balang Espiritu Santo magauban sa tanang mga balaan gikan nining orasaha ug sa malabot ug sa walay katapusan ang Ginoo magauban kanatong tanan. God bless you.